Ngayong adlaw mga igsoon, dalaygon ang Diyos sa walay katapusan. Niya na po kita magahisgot bahin sa mga nagtuo nga anaa siya sa Dios. Nagtuo ka nga anaa ka sa Dios, pero grabe nimong ka-istriktuha. No, sigira kag kasuko, sigira kag panghimantay, no? Wala kay gugma nga ipakita sa imong isigataw. Ang Diyos gugma mo na giingon sa unang Juan 4:16, busa na sayod kita og nagtuo nga gihigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma, ug ang nagkinabuhi subay sa gugma anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. O klaro kay mga igsoon nga ang nagkinabuhi subay sa gugma anaa sa Dios. Moyong kag anaa sa Dios, pero grabe gyud imong batasan. Di makita gyud nimo nga walay gugma, no? Kung nagkinabuhi ka subay sa gugma, anaa kanimo ang Dios. Kung wala ka nagkinabuhi subay sa gugma, pasabot wala sa kanimo ang Dios. Nagtuo ka nga naay Dios, ingon sa Santiago 2:19. Nagtuo ka nga usaray Dios, maayo kini. Apan ang mga demonyo nagtuo usab ni ana ug nagkurog sa kahadlok. Grabe gud, no? Ang mga demonyo nagkurog sa kahadlok, no? Busa mga igsoon, magkinabuhi kita subay sa gugma. Ug mao lang to. Daghang salamat sa pagpaminaw.